sakyanan o isulod kini yung tibok orbital. Walang tama gilid na corner na to. Ngalan sa Mahal ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Salmo responsorio. Ang atong itubag ang hinabang ikan sa Ginoo. Iyahat ko ang akong mga mata sa kabukiran. Diin magikan ang akong panabang. Ang akong panabang nagikan sa Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Tubag ang atong hinabang gikan sa Ginoo. Dili unta niya itugot nga makakinas ikaw. Dili unta matulog ang imong panalipod. Ang manlalaban sa Israel dili magduka di matulog. Uba ang atong hinabang gikan sa Ginoo. Ang Ginoo masakay ni ining sakyanan, mga sakyanan aron sila mahiabot ngadto sa ilang panimalay nga walay kadautan. Atagi ang driver sa maaptik nga pananaw, bugnaw nga panguna-una, ug masidasigon sa pag-alagad sa iyang mga sumasakay aron siya mangayat nga tawgon nga anak nga maanagaron sa katilingban. Sa imong ngalan kini mga motor ug petisyon ni usab sila nga mo sakay mo drive diini aron walay presgasya nga mahitabo niini samtang kini Andos niyo, andos niyo, guys. Pangilo. Ano ba ito? Oh, yun. Wait now? Wala. Pwede yan siya pag ito ng kuhan. Oy, Nay ka puyo ya. Kani kanding. Ako sa patay kain ko ng ato. Kani kanding, kanding. Oh, ato atong ibablisingan. Para humanon to sa kuan. Duhan to nakapuso daw pag diri na oras. Duhang pahimo. Oh, si atang dire. Ang dito na sa kuan. Mane, oh, andito taon na. White na. Utang mo dire. Ayro. Ayro.
Okay, nakakuha kayo nito. Buong kalibutan aron samtang magalagad siya kanimo lamang ang iyang magbubuhat, mando siya sa tanang mga binuhat. Ibubo nangamuyo kami kanimo nga bendisyonan mo kining puso, tuburan sa tubig nga gisinanglan ni ining yuta og mga halaman og mga kahayupan nga naa dinhi. Imo katong magkapasalamaton kanimo ug mogamit niini si pinasubay sa imong pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Yan, dili lang ta Sa magpaila. buok na. duha rin. O, giduha na mo. Para Abi rin mo may problema sa tubig dire. problema yun. Morning na duha ni. Palaw ni asos. Hini, source. Hinay. Awan nag... Wa ito mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga nasa mga langit. Pagdaygon ni mong ngalan.